si Angkol. Oh, no. Kasi mag-abot sila ato ba? Saan man yung istoryahan si Angkol? Angkol! Clyde? Lingkod sa diri ha. Tanawa. Ay, tempa. Naday ko ipan diri pero isa na lang ni siya pero basin gigutom ka ba? Pagtaon na. Di ka makaon? Ay, di ko ganing nara ko busog pa man kay ko god. Gatingog malagi na imong tichan. Ay, wala nga ani mo gini akong tiyan pero minti gutumon. Awas maayo. Tunga ta. Ay, dili imuar lagi na imuar na. Ay, dili na. Bang. Wow. Muna ang plano. Dito ka mag-atang ha. Kaya basig mo agi dito yung tag-iya niya, sinyasi ko. Kaya diri ko magi sa pikas. Okay na? Sige na ba yun? Ikaw pag-amping, tago ha. Kini may ayos kay nanak ko look out, mas mapadali akong trabaho. Ala si Angkol. Alaka, basin mag-abot sila ato ba? Saan man yung istoryahan si Angkol? Angkol! Magaling kang kupal ka. Clyde? Unsa makadri Clyde? Nangita rin ko sinikta ni Kuya Kol. Ako man tong gihugman kay breedings among mga arong daghagliwat. Ama ba, Kol? Ako manggoy pasanginan ni Kuya kung mawa to. Naaraman diri atong paon ta. Ay, Kol. Ang importante, nara makadiri. Sige, bisang nalipat imong kuya kong hugman, ako lang tiwas sugam. Sige, Kol. Salamat ha. Madto na ko ha. Sige. Sige. Amping. Bye. Mga piso pa man. Unahon ko rin akong hiniktan. Huwag mong subukan. Hey! Tempa, alanganin na sa oras. Bites, pagka mo manap ko nadala. Pati ka may dugaya, asa naman to siya. Grabe dugaya, pwede mo eh. Ako pang istorya sa Angkol kaya na distraction ba pa di ta masak. Sige na, tara, gimilakaw na ta. Nagdito kong motor, tara. Ay, gadali kang motor. Nagdala kong motor, na dito akong gitago. Tara. Tempa. Ano kang motor? Hoy! Ito na na. Ay, sige na, dagang pangutan na sakay na diraga. Masig masakpan pa ta. Ay, ganiti. Ganitig mayo ha. Naunsa man na. Kadali lang kay gahi kay krangon. Basig di na ni mo andar. Andar pa manggali ni kaganina. Kaning itulak na lang sabi kay basi masakpan ta diri ha. Ha? Unsa man ning lakiha, oy. Nakaroon manggod. Samuka ni mo, lagi. oy. Tulak lang para di lang ta masakpan ba. Gitulak ha. Gitulak sa. Kapudya man hiling trabaho, oy. Sus, ay nasig reklamo dira. Gusto biya ka mo uban sa kuha.
Nasa ko introduce nga gaming app sa inyo mo ni ang Masaya Game. I-click lang nyo ng link na sa comment section tapos click download. Mamili ra ka dra amigo na register og login, pero kung bago pagali ka, mag-register ka. Ibutang lang nimo dra imong cellphone number, password, verification code og referral ID. Then boom, automatic makasulod na ka sa Masaya Game. Og nanay klase-klaseng dula dra amigo na Dragon Tiger, color game ug uban pa. Pero ako amigo, i-try ra ng color game kay color ra man na mura og sa perya mamili ra ng favorite color dra. Unya unda ogan na kami gusto ka mag-cash out, i-click lang nimo ng withdraw. Ibutang nimo dra ang GCash account ug ang amount kung pila imong i-withdraw. Then automatic maka-withdraw na ka. Unya amigo, kung nahotdan kag coins pero gusto pa ka magdula, i-click lang nimo ng plus sign, mamili ra ka dra amigo na 100, 200, 500, 1,000 ug uban pa. GCash siya gapoy gamita. Unya unsa man migo, nagits nimo pero pahumangno lang migo ha. Dula responsibly.